Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Makikhinugtanay na sa bakusan Chief of Staff. Ang tutagkuyog ni Sir Fabian o sa Presidente ron. Wamatay ang ikabalakan kay niya nata sa poder ng likon kayo o pisag mo dayon pagpauli si Ninoy pero sakto sa sukod ang iyang pagpauli. Banabana na ako. Dili pa siya makatunog sa semento sa Manila International Airport. Tigbak na siyang tawa na siya. Dong, Pagkak ng tawa na. Tagdalag kagubot sa Pilipinas kay mo balik yun. konfirmado ba sa mga may gap na sila si Sir Fabian o si Sir Johnny? Kung napurba na ang grupo ni Chief of Staff, may pormalagdaan ng National Defense. Magpasol sila aning ilang gibuhat. Magmahay sila aning ilang pagsuway uyog ni Sir Fabian. Ang paghagit lang Sir Fabian sa nga ilas ang gihagit ang presidente. Ako na nagisulti ka ni mo dong. Mangutana ko ni mo dong. Unsa man itong miaging adlaw, kato bang deployment sa mga army? Tibuok nasod to. Sa mga major cities ra. Sa Metro Manila, Cebu, Davao, Cagayan de Oro. Pagkitang gilas lang tanong. Serve as warning sa mga kontra. Anong babation sa silang panagana sa Chief of Staff na nakita nila ang full support sa Philippine Army. Sorry dong ha. Kung manulti ka, murag dili ka pisi. Andam ko mo biya aning PC rong o bitbiton kagyud nako kung mo biya ko PC o mo transfer sa Marine. Tungkol kay sultihan talaga sa tinurong. Nawada na ko gana aning PC. Tiyang naipaw ko ang heavy aning PC nga si Fidel Hilom o perming nakigsabot-sabot ni Johnny. Nahibaon na. Kung hain kang dapita support. Asa ko may pawe? Maayo kayo, taana. Karon dili ta sakpan unsa ka ba? Kinsa ito as National Defense. Unconfirmed report pa. Kinsa may hugot-hugot og gamay nga anak-anak ni Johnny. May layas gringo. Og ang mga kabats ni gringo sa PMA. May pagmaghikog na silang daan kay mga matay mga gina silang tanan. Kung ipadayon nila ang ilang nasugdan pikas nagkahibawan na ina kung hain sila magbarugdong. Busa karon dayon gusto ko na mahibawan kayo kika nimo mismo nga are ka kuyog na. Pasilo ako dong. Unsay po mong ipasabot mo? Mapuwag ka na ako. Ato kas pikas? Ato kas kontra? Pasilo ako dong. Pasilo ako. Ato kinay kas kontra? Dong. Matay na ka ako ka na kung bali pa dong. Paminaw ko doon na ako. Unsa may paminaw na ko rin? Ayaw ko, anak dong. Hurot ang akong pagtubag saling nga dili ko nimo balibara dong. Purag wa ka na ko magkasabot na. Nakasabot ko. Ayaw na Bakit? karon! Unsa? Nagduduha pa ko. Hatagi na ko pila ka mga adlaw. Mistis pa bang magduduha ka? Oo, tinuod na. Nagduduha ko kung padayon pa ba kong serbisyo sa militar. Samtang gipaminaw ta ka, naglimbo ang una-una. Gipati ko pagduha-duha kung angay pa ba kong magmilitar. Laruhan na. Dili na tingali ko magmilitar. Mas maayo pa tingali na ko magsibilyan. Wala pa tingali ko huna-hunaon dong. Kasi magpabilin ko aning tapahuang. Unya, ingon na diyain ini ang sitwasyon. May pagwa na lang. Dili ka man angay magduduha ba?
Ang imo ha, maurag yun ang pag-una-una sa kaugmaon sumaabot mong pamilya o sa kadindot ka kaugmaon dong. Sama ani karong akong gipasabot nimo. Ang akong nasabtan mao nga ang atong gipanumpaan mao ang Pilipinas ug ang katawhan nga mao itong serbisyuhan ug maoy atong pagkamatyan. Maura man ang istorya ha. Dako lagi kalainan kaysa akong nasabtan sa imong gipasabot nako karon nining panahon na ang pipilanan day katawo ang atong giserbisyuhan ug mao itong panalipdan ug pagkamatyan ug nawa na ang nasod ug ang katawhan kay pipilanan lang day katawo mao itong alagaran ug pagkamatyan. Ibutang sa imong kartiyo nga walay makahatag og kayuhan sa Pilipinas ug sa mga Pilipino gawas lang yun sa mga Marcos. Nasuwayan na dong. Suma. Tanawa ra gud. Buta ka ba nga wag makakita sa development sa nason? Doon na ba'y mga dagkong taytayan og nasiminto ba ang makadalanan kaniadto? May suga bagong nagitabnon ang kabukiran kaniadto? Pero karon dili ka buta dong, dili ka buta. Unya mo tugot nanta nga mailog ang kagamahanan ni Marcos nga maitiunay nga miilagad og mibati sa mga katawhan. Gusto ka ihatag nato ni Manong Chani ang Pilipinas? Tunawag unsa ka espiso ang iyang pagkatraidor. Diin man na siya kaniadto o diin man na siya mapoliti ni Marcos. Unsa man dayon na siya kaniadto. Gina siya mailhi pero gihimo na siyang tao sa presidente. Kalit siyang misulbong. Pero tanawa kung siya kibuhat. Gihungitan siya sa presidente pero gusto pag yung habhabon lakip ang kamot ug bukton sa presidente. Maunay gusto ni mong impuli sa Malacanang. Ambisyosong traitor. Naay unconfirmed o report nga ang tabako. Ibaw kag kinsay tabako? Kanang West Pointer o mao'y hippie na to si PC. Permi ko nung makikita ni Manong Chani. Pero sortihan talaga no. Kaya dito magyug ko. Dito magyug ko ba? Mura na sa kalugas lanot ang naghawid ana nilang tabako o Chani. Dong. Moray gusto ni mong ipuli sa mga Marcos, kanang mga tawanan. Magagaw sila si Idi Tabaco ang presidente. Pero ang gibuhat sa tabako, gibuko-buko taon ang presidente kay nakikumboy ni Johnny nga otro traidor sa... Mao ba na gusto ni mo ipuli sa Malacanang? Ayaw na dong. Ayaw na ang pahuwata og laing mga anlo. Ay na ko pahuwata pa niya na. Desider karon dayon. Magdugan-dugan gani ka, biyaan ka, strain. Mabiyaan ka, strain. Tuganan tanang yukas, laing tinuurong. Bahin sa unsa dong. Pila ka adlaw gikan karon, mag-light kernel na ko. Pero nagtuo ka nga naibanan og gahom si Fabian tungod ani makalihukan nilang Fidel og Chari. Samot ng presidente. Bisan usa ka lugas abog sa gahom wa gyud kaibani sa gahom si Fabian ug ang presidente. Naara sa mga tudlo ni Fabian ang desisyon kay Chief of Staff siya. Og labaw na si Marcos kay presidente siya. Dili ko magdugay pagka Lieutenant Colonel. Iisa dayon pagka full Colonel. Kining imong higala dong. Makikatog ba ang tsukos presidente dong? Matod pa sa presidente. Oh, Dionisio. Dionisio, baka mo ang tunay mong pangalan, iho? Tisar kay kumito ba niya dong? Yes, Your Excellency. Pero Dennis po, sir, ang nickname ko. Major Dennis Trinidad po, sir. Mo itong iya kong gitutukan. No? Gitutukan ko niya. O niya, Mingon. Kailangan hindi ka tatagal sa Major Dennis. Kailangan maging light colonel muna at kailangan na rin tatagal ay maging full colonel ka kagad. Daw naglutaw ko science ako nabati dong. Unya. Milingi siya sa Chief of Staff niya, Mingon. Fob, narinig mo ba ang sinabi ko? Unya, dayon hinay siyang mibarudong, unya, misaludo ko niya, o hinay siyang mibiya na mo. Unya, may pahiyom si General. O gilamano ko niya, Mingon. Congratulations!
Talagang mabait ang ating presidente sa mga taong mababait din sa kanya. This is your great prize because of your great loyalty to our great president. Mao na akong gisulti ni mo. Nga way imposible ni mga tawhana kay sila mao'y magbuot ngadto sa mga tao nga nakasabot sa ilang panerpisyo sa nasod. Musay mahimo ng mga tao nagkikontra sa presidente nga buot mo ilis niya. Dili siya makababag. Bisan kinsa sila, di sila makababag kung unsay kayuhan nga yatag sa presidente ngadto sa mga tao. Sama gud nako, sama nako. Ang ako lang hangyo. Bisag gamay ra kog Nanasab ka na. Nanasab ka na. May mursa ko pagkonsensyahon. Lagi ko malimot nga nakatampo ko sab kani ato aron ma-major. Dili lagi na maoy akong ihangyo nimo. Gamay ra magrespeto ba? Atagi ko pila lang kaadlaw ron naon ako. Mugawas ba ko pagkasundao o bupadayon ba ko? O niya ko padayon ka? Stay neutral lang tingali ko dong. Kulokoy ka, kulokoy. Kadaot ko nimo kay dili pa ganit ang makatiyas pasabuti mo ikaw gi magpatuong nga gusto ka. Magalagot mo sa ka! Nay, David para nimo. Nganong magpatunga aron wa kontra dong. Di lang magkako nimo igsoon. Unsa may dugukan sa iyong pagkaigsoon kung dili ka makikiusan. Dili mo ko butag bungol dong. Nahibaw ko ta. Unsa ang gobyerno ron? Bisag magkuunsa patagwakal sa publiko nga maayo ang Marcelo pero wala. Dunot na kayo ang Marcelo. Silom! Kung traidor ka ng kontra ka ron sa presidente yaw, tanan mo'y mapili nila. Sorry kayo. Huwag kayo mapili nila. Maniyan. Sila man si Marcos ang akong gipili. So naakas to nga. Ganun mag-neutral ako. Makalikay ka ka sa mga crossfire order kung orderan ko mismo nga ipagan ka? Makalikay ka ba? Unsayaw ako'y swerte. Kung makatugot ka nga magpagan ko. Malipay na sab ko. Nga kay wa ko mamatay sa laing tao o di ko mamatay sa kamot sa giila kong igsoon. Dili man adautan para na ko, no? I'm sorry, dong. Isobra tingali ko. Kasaan ako kung kagalingon kutob sa akong mahimupugnan ginako nga magkalalista. Bisan lalislik kaya na ginako nga may tabo na natulong. Wa may mawaas tao kung magpaubos lang siya pirmi, di ba? Di ba? I said I'm sorry. Pasaylo ako dong. Pasaylo ako. Higala manggugay na ka. Ikaw ba higala kay ka na ako? Supra pa sigsoon. Magandili ko makatugot ka. Mabiya ka niya. Mahimutang sa delikado. Kaya wa mo niya mahimot kung may nayon yun ang komportasi sa duwa ka grupo. Nga dili paagi sa puong utipati kung dili ana ipaagi sa komprontasi sa armas. Kung sa iyong pagtuodong nakasa ko ani, pasilo ka lang ko. Kaya ito pagiinan ka na ako. Huwag kagisaan ako dong. Huwag kagisaan. Sige. Dili ka na ko pukso. Tagan kay kayon pag unaw na sa imong desisyon. Pero, Naalagi dayo'y pero. sus, kung mo balibad ka, kanang balibad nga pabor sa itong grupo o dili pabor sa taga-national defense. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.